Kabagis Maria, agpautang ka man. Anya ipautang ko ngay, awang kwarta. Amom ana ikatak iti trabaho, dawatan nak iti kwarta. Pangalak iti kwarta ngay. Sika kidi at pautang, tanaglako kan sa kano iti pataw. Awanan na, nagastos ko. Panumula dyan naglakwak ngay. Kano pati tay pato ni Remy, ka inraman mo kano ngayon lakaw. Ayawan pa managnak da, iso adida sasawan ti kasta. Iso nga roti bagbagada. Aha, pagbalinandak pa yun nga agtatakaw. Pagananok ngay mga ilako di pato da ngay, idarum kunto pa ida. Kay nangusaramanan iti naglakwam ngay. Basta, naibusan. Hay, awan pa'y master kan ngamin at trabaho may. Buwan nga ron Kaasi tayo mata senior citizen, tawan mga awat kada tayo nga agtrabaho. Bakitan tayo kano nga binan. Tiyan mo da, saan tayo nakabailan ti agtrabaho? Ngabdi na lang mo. Napigsa tayo pailaan. Buwang nga roda. Pumanaw ako ni Jabalay Darimi kabagis. Anya, apa ngay? Pabasulan nak nga roda naglako iti pato da. Kadyak mainlakaw. Diyan mo iladwa patok ti inlakok. Anya, kahit pa nang marudin ngay. Makipagnaedak met ka na kayo na. Apay, si kalati kabagyan ni Tanya aya. Kanakak man ni Tanya. Isuaram ba nga tulungan nakmet Ay kahit ipakadam king kuana Saan asyak ti pangipakadaam. Ta saan kumot abalay di pagnanaedak. Ay na, uray siya kay pakadaan. Kanakak met. Awan sabsabali. Inalak amin na nakagawak ijay balay darimi, Tanya. Pumanawak ijayan. Ni, apa yang ngay, ante? Tsak magustuhan ti style da. Agpabasol da matitisan ko ngay naramid. Iso ang makipagnaedak matan dito'y balayaw. Day, ikit nakmat, Tanya Saan laan ni Maria ti ikit mo, ti tultulungam, tagpada kami mga ikit mo. Ha? Isungag na eda kundi taoy. Uray agkakwarto kami, kani kabagis kaw. Akat uwanan anya pa yung ngay. Basta makitinulong kayong agdalos ito'y balay Ura agdalos ka nagluto kayo lang. Awan problema iti da ita kaanakan. Ay, nakasaramat nga minan di balay ni kabagis medya ilay. Mayat kumay dyan pag naadan mi ka. Baybayaan nyo nga rod, tayo umawag na ang kalastor. Ibagak to ti may papan iti data, ante. Naimbag ano sandaman nga agapa? Kanayon damot nga agapa ide. Ay nabakbak katandan, agbalbaliw damat siguron. Kaano latay naudi a panagapa da? Nakarakaron ang agapa da ita. Ta agkabalay dam. Katawan mat nga rod sa bali nga papanan ni Auntie Insa. Saan namat nga kaalaan dagay jada do mga kakaanakan na. Siyak lang mati makaawat kanya na. Tanya. Ay, no apay mat ngamin nga sanda nga na kaya sa asawa Un nga ron. Nagpadaan dalakit di mo tan abaak. Pulidan sa ngamin ti baak. Tada pa'y ulit ko nga baak kay abroad. Talo da nga baak. Ayo. Niamang ko lang tinag-asawa ta pinekot kano day dinanang ko. Imbag kay diata pinekot pa'y day dinanang ko. Tanuhaan kat baka baak kumamat lang. Tapungan kan ulas kaw. Di mo pakibiyangan, Insa. Pagan ano kumamat ta ulas mo ngay. Adamat intad ni Tanya nga usarat. Kan dagita losyong ko dita. Kas kada pulbos kan bangbanglaw. Di mo pakibiyangan dagita. Naawatam. Nakaimimot ka. Naglaing ka mat adumawat no kwa. Ay naminsan la di mawataking ka Insa. Iso adi mo sa unti kasta. Sika ati imot. Auntie Elsa, Auntie Maria, lukatan nyo dato taday baga. Wala niya! Mabiglaan! Kaya't da kayo kano nga makasarita ni kabagis yu abroad, ante. Neto ti cellphone. Ag-video call kayo. Nan, kita agman. Ay na! Kabagis astar! Kumusta kan nga dito abroad? Ay kay nasaya at latsama ta kabagis. Da kayo nga.
Kumusta kayo? Ay nakasto ka ba guys? Agrigrigat latta. Agibawit ka man iti kwarta ka ba guys? Unay kamatan, Maria. Kwarta adagos ti ibagbagamit. Di ka laagbain. Wen, agpauitak to iti kwartayo. No awan paggastusa. Anya kumamit ti paggastusam di tangay. Katpada da kamot abaak. Ay na, ado mo ilata ti paggastusan dito. Awan pa'y nobyam di ta ka ba, guys? Ay na, awan iti panunot ko dita sa asawa dita. Aywan, iso nga imawa ka. Tadamag ko nga awang kanong trabaho yun sa Pilipinas. Iso akayat kayo tulungan. Ay kat nagsaya at ngay. Pawitan da kami kada iti kwartami iti binulan. Pagpensyonan na kami ka ba, guys? Wala. Ang sweldo kayo iti binulan. Basta, bantayan nyo ti balay ko iti ilay. Ken, dalusan nyo ka na yun, Wan. No kasta? Pag naudin na kami, iti balay mau ka ba guys? Wan! Basta dalusan nyo aring baga. Masyana mo kami kada kayo. Agpapada tayo mga wal asawa kin anak na. Suada tayo, tagtitinulong na. Ay na, agyaman kami ka ba, guys? Nasingpit ka unay kada kami. Basta bantayan nyo rin bagay balay ko, ha? Wan ka ba, guys? Adda tayo nito'y balay ni Uncle Astor, Auntie Insa, Auntie Maria. Laglagi pa nyo tibilin ni Uncle kada kayo Tungpalan nyo amin ngayon bilin na Tap nagtultuloy te panagyan nyo ito'y balay na. Wan, tanya, di ka di madanagan. Basit mat ito'y balay ni Uncle nga dalusan nyo. Saan kayo nga marigatan ito'y? Siyak ti agdalos iti paraangan, tasi ka ito'y unag insya. Anyat dalo sa maparaangan ngay, katawan ba't paraangan to'y balay da. Kalsada mo, di ta sango balay. Kaya di ta kalsada ti dalusak Tapat mau, linis mau, kunada nga raw. Ay, di nakman sa uran, Maria. Damo pa'y langal daw ito'y nga maaga pa kayo manan. Saan ka di nga kasta, ante? Agtinunos kayo ka di. Agtinulong kayo, tapnawan lugi. Nangigmaw, Maria. Wan, Sige, isin pa yung arudan na gajay kagawaan nyo, tag-awidak matan. Makaamu kayo ito yan, Wan, kanakan. Kumusta nga tanda Auntie Insa? Ken Auntie Maria ijaili ba kay? Mayat siguro, Naimbag nung sandang agap-apa ijay. Binilin ko isuda, imbagak nga handang agap apa. Sapay awan kadwada ijay. Awan mga nawa kadakwadan wagapa ta. Makamuda matan Bakbakatandan, ngam di dapay laang nga agbaliw. Kanon tong agbalbaliw da ngay, ento na orno sandagay saksakada. Iso nga makaamuda, nagnisit nga minti patungda nga agpadpada. Tanya kumamot ti pakay na igan day tayo iti saritahan nga. Huston samot di imbaga ni Tata Dumi ang ija abagatan iti kasar ni Salcido nga inanak na iti kasar. Imbaga na nga. No kano nangisit ti patong ti tao kat narigat kano nga isoro. At niya? Ang dapay kastaytan. Katuan mat, kas jay dagi duwa nga antek nga baak. Maria, bumangon ka di tantay kagpunas iti tawa. Nakadalusa kun iti plureng. Gamsi ka, nakailad ka payla dita. ay na, maul-ulaw nga raw, iso nga agid idaak. Idi kalman nasakit ti tiyan mo. Ita, maulaw ka manan. Syaklat tanti agdaldalos dito'y balay. Awan pa'y may tultulong mon. Nasakit nga rod matibag pagay. Anyat mabalin ko ngay. Awagam mangki di kabagis ta iji abroad. Apay, anyat ibagam ken kuana. Agbali ta Anya? Bali ka la abali, di ka la agbaen. Kasapulan ta nga raw. Alan awagam mo di kabagis ta. Sige, mabit lang nga rod tala ti cellphone. Hello kabagis. Agswildo kami man. Tanay, agsakit mo ni Insa. Awan pagpa-check up na kabagis. Nagsweldo kayo man, itinapanaalawas ang kabagay. Di numinggo man tayo nagsweldo kayo. Agsakit mga rod ni Insa kabagis. Maululaw. Ay,
Ibagam anakapsot ti matak, agpaiglasak ko naam. Kan awanan, saanan ang makakita na insa, bulsakan. Anya! Anya bulsak mga ipagbagam, nakapsot ti matanak ko naam Ay na, baybay anak kadilaan. Dakdakkel ti itid na akwarta, no ibagak abulsakan. Ay, huwag gaya man niya. Ingkan tumarot ipa-check up ti kapsat ta, Maria. Kuyugam taon, ta agi pa itag iti kwartang aramatin niyo. Ay, wan ka ba guys? Agyaman nak. Ibagam anayunan na ti ipawit na, tanasakit ti sakak ko naam. Ibagam ngagpipilayak. Ay, wan gayam ka ba guys? Nayunam to ti ipawit mo Tanay, natukol ti may sa-asaka ni Insya. Anya! Aba na to, Col? Jak ab mo sumanursur tumit abak-bakitan. Sobra mat ibagbagam mat Maria. Agdal na kalakadi. Tapno nayunan na ti ipawit na. Ay, ibagam pa'y anasakit ti tiyan ko. Ibagam mamakalawas na nakastoy ti marikriknak. Ay kan, uwan gayam ka ba guys? Limtag ti libur ni kabagis Insa. Anya! Agkakanamatan ti sakinan! Uwan ngarod ka ba guys? Matay samot tan iti babiait. Anya! Di mo masubsobran ti pagbagam mat Maria. Nan, siyak man ti makisarita iti kabsat ta. Anya man tikit kita am dita kalendaryo Insa. Domingo manen no bigat Maria. Awagan tanto manen di kabagis tayo di abroadan tagswildo tamanain. Saan nga ta ang makadlaw day jay? Dinuminggo tamot tan ngagsildaw. Saan? Imbagam mat masakitak. Inton sumarunaw, siyak to mat ti makisarita ken kwa na, tasi kamat ti bagak masakit. Anya, mabalin latamit Ibagak tumat nga inutil ka. Ibagak na-stroke ka. Nukas tat ibagam di saan na kun ang makasarita. Kitsan na balin. Adak mo ta makisarita ken kwa na kabagis. Sige makamu ka. Ngamnay, aldawan, ing agluton batang mo ti agluto ita. Masadutak. Nasakit ti sakak. Sikan na. Madyak mo ta? No di mo kaya, di saan magkanyak. Apay, saan ka mabisen? Mabisinak ngam ka naglaan ti ilutaw. Agluto ka mati kanam no kaya mau. Anya? Auntie Insa! Auntie Maria! Ayan nyo! Ni, apay, napanandangatan. Napnapanan nyo, auntie! Mapanakman lang ni Jessie Leda. Ala! Nakaturog kayo, matante! Hoy! Agriyan kayo! Aldawan! Ay na, aldawan ngam nakaturog kayo pa lang. Ay, medyo nabayag kayon ditoy. Ngam awampay matlang tinagap-gapwanan nyo itoy. Hangkay samat nga agdaldalusan. Ay nasakit ti sikit ko kaanakan. Ay, maulawak magkaanakan. Ay, nagadumot din na marikrik-nak iti bagik. Jak unay makapagna. Jak pa'y unay makakita. Nakudrap ti matak. Uray siya nga raw. Ay, nasakit ti sikit ko. Nasakit pa iti pusong ko no misbuak. Nasakit ti barukong ko no aga-agasak. Ay nasakit ti dilak no agsauak. Ay, nagsakit ti bagbagik no aggarawak. Ni, anya ngayon dagita nga marikrik na yo, ante? Bakit kami matngaminan kaanakan? Wan, kaya't siguro ti bagimi ti aginana. Sige nga ro tayo bagakto ka ni Uncle. Anyat ibagam nga ay. Ay, ibagam nga agsaksakit kami anya. Ibagam nga agkakapsot kamain. Ha? Ay, sige nga Rod. Agrubat kayo, tayo agpa-check up, ante. Diyanan, inanala siguro ti kurang kanyak. Ay, uwan, tanya. Iyan na namin laang daytoy. Agimbag kami matlaang. Basta awan mang manmandar kada kami. Oy, Maria. Nagikam tay kwarta nga impawit ni kabagista. Ada ije bagkaw ije silay, apay aya. Piesta ka no inton bigat di kabangibang nga ilay. Mapanta pa adwan ti kwarta kata. Ha, kasya aya. Sige. Italaan man nga da piyesta
Wan, tapa nagpipiesta man na ni Tabulan Maria. Inta ba mag-relax ka bages? Wala ka ba, guys? Kano maabak ta, ayos laan, tagsuldo ta man no Domingaw. Ay natan niya. Kagap-gapok ije pistahan ije kabangibang nga ili. Nakitak daan ti Maria kan antiin sa ijay. Ni, anya tararamidan da ijay. Kanya pa yung ay. Makipirpiryada. Anya, kunak manuag sakit da. Aho! Anya masakit. Nakasarasarantada. Sumarampiting da pa ijay. Kaslasaan da babakay. Agpapansin da kalagi tilalakay nga ag-inumi ijay. Nagpipigsa ti katawa da. Kan nagkikiting da ijay paldada. Mabit lang. Tay pakitak ti video da. Binidyok itang amin itilimid ka. Diyak nagpakpakita ka dakwada. Tetoy, kitam. Ay, uray na ka. Basadot kwarta na ka bages. Tutupak, ha? Ay, uray siya ka. Ngam no adag gusto nga ubeng. Ayos lata ka ba, guys? Kitam. Naa. Ay, anya nga dato yung araramidan da. Naglukmat na gito yung kabagisan. Masakit da ko na da ngam sumarampit yung damat gayami dya piyestaan. Nagbangsit mata na ito yung nagtibalay ni Uncle. Kasla na bangles nga arak. Ha? Ni, dito yung matsalas din nagidaan-daan te. Auntie Maria, apa nga ito kayo nga nagida? Kan, asino data ka ida yung alakay? Ay na. Ha! Nay! Ada ka magayam tanya. Nalipatan mi gayam nga inlaktiri daw. Ay, naginom kami ngamin idirabi eh. Ngambasit laang tanya. Asino data kadwa yung alakay, kunak? Ay, kuha. Boyfriend ko, kaanakan. Anya, ay, ala kayo. Nagisangpat kayo itilakay itibalay ni Uncle. Saan matla siya? Patiniin siya. Adamo lakay dana ijay silid, alakay. Anya? Ay, hello ka bages. Ay, Domingo ita. Mabalinti ag sweldo. Wan ka ba, guys? Awan ngamin paggatang mi iti agas may ka ba, guys? Ala, ako kusin nyo amin na nakawisyaw. Da kayo adwa. Hindi, apay nga kukusin may ka bages. Sukatan man. Ay, agpawit kaya iti package. Saan? Ah, Basta ako kusin yon, tapumanaw kayon di tabalay ko. anya? Ikan kayo ti 2 oras apawaywayaw. Amang impake ka dagiti kagawaan nyo. Tapumanaw kayon di tabalay ko. Paingay ka ba, guys? Di ka kadimasyan kadagamay akabagis mo. Aglablabas kayon. Mananggundaway kayo akakapsat. Di kayo lamasyang kanyat dito abroad. Pagregrigata ti kwarta dito. Lakaya ko. Ngam inal daw pa ilang agtratrabaho at dito Amerika. Tapno at dala kwarta. Naligat ti trabaho dito. Tapno amuyaw. Agbagbagkatak iti natadagsin dito. Anusak. Tapno at damay pauit ko kada kayo. Ngam kastadar aramin ninyo. Las-las to gandak. Ipagbagayaw masakit kayo. Ngam saan magayam. Isugal nyo tayo kwarta may pauit ko. Kalpasan na. Nakarugrugit na balay ko. Ken agisangput kayo pa iti lalakay dita. Agiinom kayo dita balay ko. Isa pumayo kayo. Bye! Hinidapnan ka ba, guys? Impulong na talaki din ni Tanya. Ay, sigurado, Isumot lati mabalin nga gipulong kat. Awanan sa bali pa'y ka ba, guys? Ala, tangay awan mat sa bali nga papanan yun. Ito manan balay ati pag nadan nyo, ante. Wan akanakan. Kay pasensyakan Ay,
Ano sanda kami kaanakan, wan. Basta agsingsingpot kayo. Tano mapuutak nga aga pa kayo. Kan no aginom kayo itay arak. Kan agsugal kayo. Sure, ngam papanawon kayong matan mga ante. Saanon kaanakan, agsingsing akon. Uray siya kaanakan. Kat ikarek nga makitinulong ak iti trabaho dito'y balayaw. Uray siya, tanya. Very good nga rod no kasta mga ante. Pinagnaid mi nga rudmanan da anti iti balay may kanila kay ko, manang biyanan. Kat kasi na, di damatan inulit tinarambid da. Saan da pa yan na nagapaapa tanalabit, mabain wan numabutang da mapapanaw. Takas ta namin timbagak kadakwada. Gamkit de, pamutbutang kulaan day jay. Tajakmat ida kabailan na papanawan latan, tama siya na kadakwada tawan sa bali, apapanhanda. Alakastan, tipagayam mo, tanya. Please like, share, and subscribe. Thank you.